Kapulisan sa Dakbayan sa Talisay naglaom nga mas muminos o wa ning magpabadlo nga mga tao sa Dakbayan sa Talisay ning panahon sa quarantine. Si Lian Singkulan sa report. Bisan pa man og gipaubos gihapon sa General Community Quarantine ang Dakbayan sa Talisay, padayong nagpatrolya ang kapulisan sa nagkalain-laing dapit sa Dakbayan. Gibutyag ni Police Major Jerd Espilare nga sagad sa ilang mga nangadakpan mao ang maglaroy-laroy nga wala malakip sa gitugot ug wala magdala og quarantine pass. Sa buwan sa Hunyo, matod sa hepe, moabot sa 1,234 ang nadakpan tungod sa paglapas sa quarantine protocol. Samtang sugod sa Hulyo 1 hangtod sa Petsa 23, moabot sa 652 ang mga nangasikop. Busa ng hinaot si Pilare nga sa pagtapos ning buwana, wala na sila'y mga dakpan tungod sa paglapas sa quarantine protocol. Sa June, mga mid-June, on last week sa June, we can see everyday violations, mga 60 pataas. But now, we can record as low as 9, 11, then mo taas gamay, then mo balik na po. Samtang sa datos usab nga nahipo sa kapulisan, samtang ubos pa sa Enhanced Community Quarantine ang Dakbayan, sukad ni atong Marso 30 hangtod sa Mayo 19, moabot sa 2,094 ang mga naka-violate. Samtang sa panahon sa MECQ, moabot usab sa 770 ang natala mga quarantine violators. Ug ning gipaubos sa General Community Quarantine ang Talisay City, sukad ni atong Hunyo 19 hangtod karon, anaa sa 1,346 ang mga nangadakpan. We are going to file cases against them. In fact, to my recollection, since July, almost 100 persons not only arrested but were charged in court. Uban ni Renate Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bista.